motorcycle accident sa duha ka mga motorsiklo. Usa ang patay sa mga panghitabo. Aniya ang atong report. Sa investigasyon ng siren sa kwerpo sa kapulisan sa siyudad sa Mati, Davao Oriental, ubos sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Ernesto Gregory, Chief of Police sa siyudad sa Mati, niya ng Enero 15, 2022, sa mga bandang alas 6 antak na sa gabi. Duha ka mga sakyanang Yamahang motor ang nagkabangga kini usay sweep sa may Panamin, Barangay Matiao, siyudad sa Mati. Ang motor nga Yamaha nga Mayo nga adunay bearing number MV1101-624463 nga gimaniho sa nailang biktima nga si Louis Burdas, 52 anyos pamilyado, residente sa Block 3, Lopez Subdivision, Barangay Matiao, sa siyudad sa Mati, o ang usa ka Yamahang Mayo nga adunay plate number LC 54819 nga gimaniho usab sa usa kanailang Selva Rustum Jr. nga ang maong motor nagkarehistro kini sa pangalang Rustum Dumanag Sr. nga residente sa may Upper Liberty, Barangay Central, sa siyudad sa Mati. Kauban usab sa iyang backride nga naila sa pangalang Leyami Mulihon, 26 anyos residente sa Upper Limatok, Barangay Central, sa Mati. Sa impormasyon ng siren kalabot sa mga panghitabo, ang motor ni Louis Burdas nga gikan kini sa may Magsaysay 17-3, Barangay Central, nga mupadulong kini sa Barangay Matiao, o sa paghiabot sa may Panamin sa maong lugar, ang usa ka motorsiklo nga gimaniho ni Selva Rustum Jr. nga na sideship kini sa maong Louis Burdas, gumikan sa kusog nga impact nga wala makontrolar ang maong gisakyang motor na disgrasya sa maong kalsada, sakalit ang maong driver usab nga ang usa sa maong motor nga gimaniho nga si Selva Rustum Jr. kauban sa iyang backride nga na sideship kini o nakaangkon kini o ginagmay samad o bunog sa ilang lawas nga pulos sila na pahidangat sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Apan si Louis Burdas gideklara nga dead on arrival sa paghidangat sa maong balay tambalanan sa maong attending physician. Samtang lain na usab ang nadisgrasya nga iskaygo nga motorsiklo sa may Barangay Don Martin Marundan sa siyudad sa Mati, Davao Oriental, sa mga bandang alas 10:48 ang takna sa gabi. Sa imbisigasyon na nasuta karon sa kwerpo sa kapulisan siyudad sa Mati, naila ang maong biktima nga usa ka Arman Magkulya, 32 anyos residente sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Poblasyon, Maragusan, Davao de Oro. Sa impormasyon nga siren bahin sa mga panghitabo, samtang biktima nga nagmaniho sa kaysayang motorsiklo nga Skygo, padulong kini nga mapauli sa ilang pinawianan agi sa may Barangay Mensidahikan nga sa iyang paghiabot sa may sityo Kagisukan, Barangay Don Martin Marundan, nga haduol lamang kini sa maong sementeryo nga kurbadang kalsada nga na-overshot kini ang maong motor o nahulog kini ilawong nga portion kilid sa maong sementong kural sa sementeryo. Buot ipahidangat sa balay tambalanan sa Davao Oriental Provincial Medical Center ang maong biktima apan gideklara nga dead on arrival sa paghidangat niini. Pinaagi ni Dr. Mark Rustumong, gipahimangnuan ang mga nagamaniho sa mga single na motor sa siyudad sa Mati nga buot gayud mag-amping para malikayan ang panghitabong disgrasya.